Kaya sige, papasukin po natin. Okay, good evening sa Imuloy. Ay, ito pa. Anong naka-mute man? Ah, di lang. I-unmute, Loy. Unmute. Palihog ko. Di, sir. Ay, may gabi eh. May gabi isad. So, unsa may akong may alagad ni mo? Naroon ipangutan na ba, sir? Sige daw, sir. Palihog ko. Siguro mo-lead ni siya sa akong pinaka-main nga pangutan na. Kana bang pista, sir? Unsa man na siyang aktibidades sa unsa? Government or sa state or sa church? Sa church. Pero dira sa Pilipinas, dira sa Pilipinas ginailog sa state. Ngano man kinahulog naman nga tradisyon na pod before manggod na hitabo nga nahimong independent ang atoang gitawag og gobyerno sa gitawag og relihiyon. So nahitabo nga kanang tradisyon sa gobyerno nahimo pa na tradisyon sa simbahan, nahimo pa lang tradisyon sa gobyerno pud karon. Muna nga nahulog nga mas dagang activity ang tawag ining gobyerno kaysa activity nga ginahimo sa simbahan Katolika. Pero ang pista gyud ang sa as a government, for example lang sa government employee man sad ko, ang usa ka ahensya sa gobyerno nagyud na set of activities nga giset for the whole year. So ug na sila mga activity sa ilang, for example sa usa ka munisipyo, maybe naa sila mga kuanra municipality based lang nga mga activity, okay lang gihapon siguro na. Pero kung sa government dili gyud siguro required kay, for example, ay magpista ta karon, mura ba og kanang, for example ang pista is church jud na siya nga activity. Okay, kung imong tan-aw ang gyud ang ato ang gitawag og balaod kay moalag gi nasudla man og mason kung natawag anang balaod nga tangtangon ang pagtuo sa gitawag og sa gobyerno, mo nang bawal gyud, dili gyud na pwede nya, dili gyud ka required. Pero dili man sad nimo matangtang, dili man sad nimo ma-separate ang naa sa gobyerno og ang simbahan Katolika. Kay dili man pareha sa imo ang tanan nga naa sulod sa gobyerno. Majority nga naa sulod sa gobyerno puro mga Katoliko. So mao na for humanitarian reason and yun, para sa rason sa gagirespetuhan po ang pagtuo sa mga naa sa gobyerno. Bisan pag walay pagtuo ang gobyerno, ayun, maghatag og tawag anang kung sa kuan pa ba kanang pabor ang gobyerno para sa mga celebration. Yes, sir. Example, Islam o tanawa. Dili man Islam ang atong gobyerno, pero naa siya tawag anang pag-support sa celebration, sa celebration sa Islam o Iglesia ni Cristo ni Manalo. Naa gani tawag anang Republic Act ana. So dili lang ang Katoliko ang gitagaag pabor, apil pud ning mga dili Katoliko. Kay sample, sir, ang kasagaran manggyud di manggyud na sa survey or sa ang kamaturan manggyud nga daghan gyud ang Katolik nga mga members sa Pilipinas. Mao manggyud na Katolik gyud tanan. So for example, if ako nahimong kapitan, for example, ang akong punto gyud ba, ang government wala man jud na religion, wala man jud na sijay siya gingon nga ang government sa Pilipinas is Catholic. So nagdepende lang na sa leader. So for example, ako dili ko Catholic, ako mahimong kapitan. So for example, ako mahimong kapitan, so required ba nga magpista gyud ko, or kinsa man gyud mo lead sa pista, ang pare ba or ako nga kapitan, unsa man gyud, sir? Wala may tawag anang kwanser. Wala may gisugo ang balaod na kinahanglan ang kapitan or ang katong mga nangulo sa gobyerno ang maglid. Kay giingon na bawal. Ano man kinaatay gitawag og kining separation of the church and state. So, naa po yung mga Protestanti pud nga mga kapitan. Oh, for example, sa lugar sa ako ang tawag ining asawa, ang ilang kapitan kay alliance man. Muna pagtawag anang fiesta, wala siya kanang suporta dito sa celebration na ginaimo sa gagmay Kristohanong gitawag og katilingban. So buti pasabot, hinaw si ana. Pero katong mga Katoliko nga kapitan, siyempre mo duyog siya kay mo man na ang iyahang gitawag og pagtuo. So in terms of in legal terms, dili gyud siya required. Pero marhimo lang siyang required kung ang kapitan Katoliko tungod kay naman ang iyahang gitawag og pagtuo. Dili man mawa ang pagtuo niya. At the same time,
Naman siya gitawag o pagservisyo sa katawhan ka ng paghatag o common goods sa gitawag o ihama constituents. So, usa sa tawag ka ng common goods sa constituents, ka ng pagpahingusog sa moral o spiritual nga aspeto sa iyang gitawag insakpan. Kay majority katoliko man na mo, o yun sa sadili, mo suporta siya nga naman kay, kung buo, kung tawag ining tinuod katoliko ng mga tawahan nga nag-celebrate o fiesta, di na lang, mahimong na ay order ang tibuok barangay kung maukon. Kung tinuod na katoliko. Oh, mani sir, mani akong mani mo lead sa akong pinaka question. Kay naamang gud toy, naman toy imong kanang naaman toy imong video sad nga akong nakita nga. Mismo ikaw mi identify gud ani as sayop gud ni nga buhat. Then kung mutuo sayop nga buhat. Ang kini nga akong pangutana. Kung mutuo ka nga ang piyesta aktibidades sa church during pista, one of the activity of the fiesta is sugal, sabong o mga unsa pa na diya. Ang imong title sa imong kuan karon, wala magtudlo ang iglesia sa pagbuhat og dautan sa mga membro nini. So paki-explain lang sir nga during pista nganong ato mang gitugot nga magsabong mo diha kung dili na trabaho sa gobyerno nga magpasabong mo diha, or kung part manggani na siya sa pista nga magpasabong ta. Dili una lagi dili lagi na kay kumingon tawag ana religious nga aspeto. Pista, it is a religious gitawag og activities. Kung naay magpasabong, apil yan lang sabong sa relihiyosong pista. Celebration dili gyud. Why pare nga mingon nga pagsabong mo? Gani daghang mga pare diri sa Pilipinas nga dili musugutan ng sabong. Dili misahan sa usa ka pare, kadali lang loy. Dili misahan sa gitawag og pare ang usa ka gitawag og katilingban kung naay sabong. Pero nganong tawag anang naaman na sabong kay usahay sa kapitan mo uyon. Nga naman kay sa kapitan napoy pagkaputistante. Kay dili ba natudlo sa Iglesia Katolika na basta oras gani og fiesta celebration ang magbuot ana ang pare. Pero naay panahon na sa kapitan mo supak sa pare. Mag-away gani sa kapitan og ang pare. Nga naman kay ang dapat magbuot sa fiesta ang pare dili ang kapitan. Dapat sa kapitan, kung gusto niya makag-celebrate sa gitawag fiesta, muuyon siya sa panguna-una o i-implementar sa pari. Dili siya maghimu-himu o iya. Ikaduha, babasol ba ang pari kay naisabong? Dili, oy. Nga naman, sama good si Judas, nag-Judas, dili ni mo pwedeng tawag ng basulon si Kristo. O, nagin mga gahig ulo. So, ang sabong, dili kaya part sa pista, aktibidades sa 2 days or 3 days nga celebration dili, sa pista? Bisan pag 1 year, dili na sa sakop, dili sa sakop. Nga naman kayo, wala man na, di man na appears pag to, bisan ka ng disco, din na sakop. Para sa mga katoliko, ha, dili na sakop. Ang tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, basta mag-celebrate og fiesta, magsimba sa Diyos. Pagsimba din na sa Diyos ng pista, aka ng disco. Pagsimba din na sa Diyos ng sabong. So daghang mga Katoliko, mo to kong giingon, Katoliko lang sa ngalan, pero dili Katoliko ang pagtuo. Protestante na pagtuo sa bisa nasa sulod sa simbahan Katolika. Kay tinuod man sad nga Katoliko ra pud nang naa diha kasagaran, di ba? Sakto ba sir? Oh, syempre kay diri sa Pilipinas majority Katoliko man, so mas daghang badlungon gyud diri. So, wala sa US pod, daghang Protestante dito. Daghang Protestante dito, mas daghang pong Protestanteng badlungon po dito kung i-compare pod mo sa mga Katoliko. Minority ra mga Katoliko dito. So pwede rasad nga dili na ipabuhat nga aktibidad sa simbahan sir nga musulti siya sa iyang mga membro nga dili ta maging ana o si kapitan kadaghan isultian. Kadaghan si yes kadaghan gisulti na simbahan ug ako witness ko ana daghan ko mga pare nga makutlo nga ilahan gidili na nga tawag anang kuan nga gitawag og kind of activity sa panahon sa gitawag fiesta. Okay sir, salamat. Dagang salamat. Sige, salamat kayo. Salamat sa pangutana, Loy. Salamat. Okay sir, Renato Sumpaye, sir.